niyan sabi niyo lagad sa kanginan Trifon Morales asap kita always say aparira mo na ito importante may kala ang atong pagpasalamat pagampo nga to sa kitasan kagaan pagitagtaas ng kayunan salamat kay Lord sa mga grasya sa imong gihatag kanamo o nga mong gihangyo da kanimo ang giampo nga unta ang pagkamalinawon sa tibuok kalibutan. Thank you kay Lord, salamat kanimo. Okay, ang suta po kanon nato katagan ng pagtigad no dinada kinis usa ka lalaki nga mapatago lang sa nga Thadio. Kini kabatan udo sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si Thadio. Kini akong problema ba? Bahay ni sa binuhing iro sa musilingan ba? Nga sobra sad kay kahambog. Kung nga nung na problema ko ani niya, ingon mo gud ani ay nahitabo. Ikaw ang aking panaginip. Ikaw ang tibok ng dibdib. Puso'y umibig, dinggin umawit, tinatagoy ay pag-ibig. Ikaw ang astas baay ng iro ay gaya sa sus sa tinadurod baka nino ano malay bigalahin nun ko tayo ngita nagtubayon da ay idap nahilom na hibaw tayo siya akong lubayon da lubayon ko nagbato eh tama niya ni iggo magiging bato na kiti isa gini iggo tanaw Oy, Tadiyo! Unsa man nagasigig tan-aw ni mo das bahay sa tong silingan, oy? Sige-sigihan mo tan-aw diha. Da, kaniro ay. Kana ba? Sapa kayo, nakatakanta ko nga rin niya. Sigpaghot. Huwag ba ako makunog ng labay? Bato, kay, di ba hilom? Basig nakabasa ang iro si mong hunahuna. Ang igyas ang iro, ano? Kanang iro nilang Mindaton, New Bright Town, kaayo na, oy, well-trained na. Wow, Wilson, good taon eh. Bastos, mga gani kayo na. Ha? Ano nag-ingon man ka, anak? Okay, sabi mo kayo nga nga bastos ng iro, abi. Kasamta, nagkatakanta ko nga rin. Sige, magsaba-saba. Unsa ni, di ba, bastos na? Hasta na tagyan ng iro ay, bastos po. Kaya pida, nga, yung tugas-tugas, buhiyong iro nga, di sila kapahilom. Ay, sus, ay nalang nagdaginuta, Tadiyo, oy. Dali na hinuon, oy, kinakasukat ako mga on na ta. Dali na. Kana mo silingan ba, naaya sila binuhing iro nga, pwede ko nung mahala. Mahal ko nung kayong klasiyas iro. Kaya dito ko na sa gawas, ika ng mga iro. Mahal pa ko na, pira, mahal sa kuno ko na glaw kay sa pagkaon sa tao, mas mahal na. Kunya to. Uy, hala, kanindot ko na ng iro, Inyo na? Oo, dito ni namo mapalit sa Germany. Wow, hala, uy, ka-cute iro, Han, ani, yan ang pagkaon ni Rambo. Uy, aram po na nga ng inyong iro. Oo, mahalon kayo ng mga iro. Di mo guni basta-basta iro, Mao ba? Ay, Day, dedilya, day. Oy, hala. Dong, Tadiyo, dara ko diri sluyo dong, oy. Alis ka diyo diri dong. Unsa man ka luyo? Dong, tan-away lang iro. Dong, cute kaayo, tag-asig balhibo, Uy, kinsa man iro? alam mo ani, Brad? Pinangga kayo namin yung iro, Lope fay mo ano gani? Pinakaon na mo ni mahalong na pagkaon. Mao ba? Oo. Mao tingning iro nga sabaan kay da. Abi ko ni mo, Brad, ang breeding ano yung among iro, no? Half German, half Shepherd. Oh. Yawa gud. Abi na ko half cook. Oh, pero di na sa iro sa akong kauban nga half German, half shepherd pod. Pero barato raman kay yung palit adto. Bossig pirated tong iro, Di ito original. Di man ni-imit mo, Nani bilidad imong iro. Siyempre, daghanig talent. Nakadaog na guni sa kompetisyon. Gani, ipapel ni sa Pinoy Ka Talent. Nakadaog ni. Nyawards good. Tinauna. Sir, usay bilidad anang imong iro, Brad. Kana Brad. Basta daghan gani siyang talent. Makakita rin sa kuan, kining sa umaabot ba? Katong iro ba, Brad, sa akong amigo, Brad, nga parehas ani, kuyo sa itong abilidad, Brad. Sugo to nila, ngili kayo. Oo ba? Uy, kuyo kayo. Wala ko to sila magkakatabang, Brad. Kay katong iro nila sa akong amigo, na pagkabuta na. Kugihan sa tanang, kugihan, Brad. O ko to sugo nila pangumpra.
Grabe naman sad, no? Eh, basi isturbo tra na. Ay, di isturbot, uy. Nganong istorbot man? Eh, imposible kayo eh. Nga ang iro ba imo suguon pa pangumpra? Kuan, kining usaman sa kuprahon. Pasig usara sa kabuok ang kuprahon. Brad, katong iyang iro ba, Brad, no? Sugoon to niyag pagpangumpra sa carbon, Brad. Tagaan na to niya kwartaw sa klibo. Nigbalik sa iro, Brad. Wa na. Ha? Nani daghang dang kinumpra. Oh, your words so good. I love you. Di mo kaptuo taon lagi, Brad. Anis, Brad. Asa naman na iro aron? Awa na taon, patay na. Oh, hala ka, sayang good. Sayang bitoy, sayang. O, sa may naman dyan na to iro, Brad? Gipuspusas tag iya, Brad. Nga naman. Sugoon og pangumpra. Nya di man iuli sukli. Ano man good taon? Ha? Aw, kat-on na magpanuhik. Ay, sugoon og pangumpra. Ha? Di naman kay mo uli sukli. Aw, gipuspusas tag iya. Kakidort good. Rio, Day. tinuod to yung gisulti? Hain ato, day. Katubag imong giingon nila nga ang Eros imong amigo suguog pangumpra, tinuod to. Ada, bot-bot na to eh. Saan palagi ko? Giroon mo ito na eh. Brigo, giroon. Sig panghambok nga ng ilang iro nga mahal ko no kay kinaon. Aghan pa diyog bilidad ko no. Ha, kung diyog ka pakita ko sa bilidad, kita ng iro sa bilidad eh. Ako mauna sa sunod imong pangutanon nga pwede bang makakita sa abilidad sa ilang iro aron mahibaw kag tinuod man na. Kaklaro anong dili tinuod day. Uy, naon sa di ka kibaw? Katong bot-bot naman itong tuhan na. Hala, wa pa kita kakita. O, tinuod pa itong dunay bilidad lang iro be. Ilan na ang ipakita. Pero wa man be. Istorya rin nag-ayo ato. Mao nga, yun lang ako binutbot. Mao lagi sa sunod pangutanon kung tinuod ba ang abilidad sa ilang iro. Ako, sunod ako magutan og usab. O gusto ko makakita sa abilidad sila iro. Wa pagani bida. Klaro kay bot-bot yung tawhanaw eh. Pre, sa lima, pre. Kanang silingal ba na pre? Kana ba kalaga tapat sa Mumbai ba? Nano man, nano? Giro kayo pre? Giro kayo? Sige paghambog sila ng iro nga mahalon ko no. Abi kay labong magbalhibogod. Kung sa bridge sila iro day. Kana kuan, bread nga makaon. Sige, sige na. Taro ka ba? Itabit mo lagi. Mahalon ko no kana. Gikan ko no sa gawas ang nga bread. Nya, Siyempre. mahalon na. Tanaw lang iro nga giya am lang na siya. Breeding lagi, anak. Kuan ko no to, half German nya, half shepherd. Mo ba? Half shepherd ko no. Mo ba? Daan ko nagdumot ng iro ape. Lagot kay kuan ng iro ape. Kay saba kayo. Ina sila pud nga maitag iya hibaw sa sila magsigig pagkot ng iro. Nya din na sila padungon hanggang matukan na. Gusto mo yun ng iro, ah. Tinuulin tanggal ng talent ng iro, ah. Ambot lang ka pre kay mao man isulti niya namo. Yawa sa ng iro, ah. Ay, wa mo kumutuan na ba? Giro kay nga mahlon kuno kay pagkaon niya iro. Nya sila ina mantingin nila dugo ng limonggos. Kuan ka nang... Pihan nagbut-but ang mga tuhan. Kanili, pre, basig tinuod, ha? Kaya na mo iro ngayon, anak, good? Ay naalagi pre. Pero kana lang iro, di ko mutuo eh. Unsa Ay, ka? aron ka mo to na atong pagpakikitaan. Atong tistingan kung unsa giabilidad ng ilang iro. Na, nya sugot ka na. Ato lang ingnon. Nga, dunay animal talent competition. Para mo apil na sila. Animal competition nga animal ba kay mga tuhan na? Unya. Bakit pag yung kawin? Unya. Ako rin bahalag diskarte na. Ako na lang anin lang pre. Kay kuan, ako orban tong ulu-uluhan ba pre? Ang kanahan ba? Nga nindot ang ilang iro ba? Sige. Basta kaing na siya nga dunay animal talent competition. Kung gusto sila mo apil, paapilon ta na ilang iro. Pero ato sa tanawon kung sa talent, pero kita na to, dili ba butbot? Ha? Unya og ma-prove na to nga dili day tinuod nga butbot na itong ilang gisulti sa tag-iyas iro be. Unsaon man nato be? Nga prove na to, nga butbot ra insulti, ingno na to butbot silang dako. Ay paghiluan na nimo ilang iro. Dili lain paminahon pre. Dili lain paminahon oy, papiriso na ta. Bonggot sa ito. Sige tan-aw ni mo das gawas oy. Sige paglili da tadiyo. Ako tanaw ko na pabas kawas sa katuslingan. Kauban silang iro balay. Ngani man? Nagsabot mong gumisi pare ka na day. Kay Nga mong sawayan o tanaw ka ng ilang iro baga tinuod ba yun ang dunay abilidad kanang dunay ba yung talent ay ngano sabot pa may. man gyud oy unsa man say makuha ninyo anak naagi talent ng Ay, iro. lagot gud ko anong mga taong giro day. Gusto kay mutbot. Ay, kinuo ko nimo ipasadiin na uy. Ay, sagot pasagdiin nga nasabot yun eh. Unang gara ng mga busadong mga tuhan na kay pasagdan man lang. Kay ngano giunsa man di ay ka nga wa man kanila unsaa. Ikaw mangita man lang kagubot uy pagpuyo uy. Sabi gibuhat mo unsa mo kay? Lang insulto na eh.
giingnan pa manggani ko nga kanang ilang iro, mas kugihan pa kuna o bright pa kuna sa ubang mga tao. Kay, nya akong giingnan nga, mas kugihan pa din na kaysa akong asawa. Oh, giingnan pa may noon ko nga, kanang imong asawa, lero na sa mong iro, eh. Ayaw word yun ang pagkasulti ah. O mo na lagot to kana. Lagi. Okay sa kabright sa ilang iro. Kuno na ikaw kuno nga akong asawa, wa ra ka sa kumingki sa kabright sa ilang iro. Ayati, ano pagka-istorya ha? Unsa may gusto nila? Gusto sa tagpatay? Ah, dede, kalma. Kalma. lang. Pila jud kong gilabtan. Pwes tanaw na to na nato. Tanaw na to Ay, na. kalma lang lagi noon sa makapaos sa tanang mga tawhan na. Nang ilang iro nga ilang gipanghambog nga mas labaw pa kay nato. Labaw nimo. Pero nato, di ba, mamatay na sa konsumisyon ni Roa, dala niya. Unsa? Gidami aksyon ko bugnaw na ako akong usawa. Pero sa dihang gisultihan ako siya sa gisulti sa musilingan. Siya na sa dang hapit na di na pabugan ako. Mao nga usa ka daw ana. Nagsabot ning paring kanot, ha. Ang magawas mis gawas nga magawas ng amuslingan, dai lang iro. Kay ilam gyud ang igawas-gawas ang ilang iro. Unya to, Pre, may gawa silang gate, pre, oh. Ay, das iro. Pre, so, sige, magtutok diha. Mura mo yung nagtuong laway ni mo. Mura kang irong buang, takdal ka. Unsam ko, eh. lagot mo pre. Mo nang tawhan pre, nay. Kilo kay nala blasi kay iro trawa. Ah, dali, dugulo na to. Boss, duta niyo iro, eh. Murag, natiman, magyun kainin ninyo da. May nang ilang ilo pre, dagdag ka nagtalent pre. Mau ba? Tinuod na, sir, boss. Tampion man ni do sa Pinoy Got Talent. Nyawan sa doon. Brad ka. Unsa ka dito ablidan na inyong iro Brad? Kuan, kini nga mong iro, Brad. Sa tanang mga iro nga may salmot sa mga contest, kiniray kinabrightan. Ah, kuya, wag. Dapil ka na, boss, be. Na may contest ito sa Pikas Barangay Ilipista, boss. Na may animal contest ito. O di ka na natong i-appeal, boss. Pero pakita ko na to sa blida na natin. Kita me. Nagkakita naman mo. Ha? Nagkakita naman mo siyang unang talent. Binuang mo ng ihimo Brad. Oh. Asaman nga, wa mi kakita na. Ay may ilara Brad. Ingon na Brad, wa mi kakita. Bitaw, Brad. Wa, may kita, eh. Kuan, kini sultihan na mo, ha? Kanang akong bisan siya akong isulti, mutuman din siya. Ingon anak kabuutan o kabright niya akong iro. Ako na siyang ingnan gani. Nga inigawas, kinahanglan nga dito magsigdil isa magsigig paghot, ha? Kay saba kayo. O mga nakita ninyo, ha? Wa gini siya mo himog pagpaghot. Tungod kay nagtamod kini siya sa unsa may ako imando niya. Bida, no? Bitono na nay. Wa gyud mi kakita nga namagot na siya nay. Mao na ang talent. Now, gusto ba mo nga makita kung sa gyoy pinaka-best niya nga talent? Ah, sa mga boss, be. Kita me. Ay, ha? Paminaw mo. Kini akong iro si Rambo. O, kini, og nataw pa ni siya, no? Oh. Scholar kini. Og way siguro nga cum laude kini. Nya good. Oh, talaga ako, ha? Gadit sa, ako ipagkita niyo yata, ha? Awa, ha? Yeah. Rambo, 1 plus 1. Oh, kita ninyo? Sakto kayo, ha? Yang, 2. Duha ka paghot. Mao ni iro nga di gyud mo undang kun dili niya makuha ang tubag siyang ipangutana diha niya. Okay, Rambo. 2 plus 1. Oh, see, kita mo? Katuran niya na paghot. Bright pa ninyo. Iya, girahan ko da. Kahit na mo la granta. Pidi kun kami mangutana na Brad. Or sure. Dili ni mo hunong kung dili gyud makasakto sa iyang tubag. Ingon anak ka bright kaniya kong iro. Di ni parehas ninyo nga, ay mo gamit pag mga tudlo. Giro na Sige, pangutana ko na mo. Pre, saman pre. Ah, pre. Ikay pa ko na, pre. Ako'y pangutanahan na. Tubagag yun ha. Kaya na ako'y premium nga andama. Ni mo ha. Okay. Tubagan ni ha. 1 million plus 1 million. Dakuha ko na, Brad. Oh, ingon magkakuha sa bitag sa numero ha. Kay Brad ba lagi? Patubag na niya. Tungod sa kong kalagot ka. Bida. Parang di gid maka-answer ang ilang iro. Ako padatan ang numero mo itong 1 million plus 1 million. Wali ka-answer ng iro. Oh, ako siya ato, Brad. Binuha mo itong inyong pangutana, Brad. Inyo itong ituyo. Oh, wow, Brad. Nutuyo ko tama, Brad. Wata na eh. Ingon mo kung kabius ng pila ang pagkutanan. Tubag yung iro, Brad. Matubag lagi, pero
Gawa sa ninyo eh. Ano man, Brad? Among iro, wala mo kaon. Ano man? Usa ako mapagkaon. Nagsige magpaghot hanggang karon. Unsa? Bantay mo na ako, ha? O sige na mahitabo sa mga iro. Kamugi ako ikiha. Basta mamatay itong among iro. Naniyati na ni. Unsa ko'y sana mo, good, Brad? Nga, wa ka ng buang, Brad. Kamoy na kaingon. Ay. Wala kaon ng akong iro. Sige lang paghutang to karon. Kabi ninyo, nagsige ihap siyang tumaga 2 million. Huwag ka ninyo eh. Banta lang yung kursay may tamo sa mga iro, ha? Kamugi ako ikiha. Unsa, Brad? Ikiha, tagi mo. Mao niya mo problema. Kaya ang ilang iro, himatyo na. Kaya wala may kong kaon. Magsige mo lang paghot. Hangtod ka sige pa paghot. Nagsikwinta. Sa ba din na mo nga ego naman may mihatag o question sa iro? Sa din na mo? Yan, ikihara ba niya? Kung sa may mong buhaton, ani nga, hapit na rin mamatay ang iro, kay niwang na kayo. Kay magsikon o paghot hangtod ka sige na paghot. Palihog, be. Tambak gibi, kung sa may mong buhaton, tadiyo. Sa tanan sa nato mga kaigsunan pod nga ni suway na gamit sa ato ang bag-ong kape ang Sed Panyawan Coffee. Mao ni pinaka-the best natong imnon pod sa badong ini ka buntag hangtod ini kahapon sa atong pagpanarbaho. Mao na maghatag natong energy sa tibuok adlaw. The best na ng ato ang Sed Panyawan Coffee. Mao ni bag-ong produkto sa Sed Marketing. O sa tanan nato mga kaigsunan sa Kabisayan ug Mindanao. Thank you kayo. Salamat kay natong tanan. Okay, Ate Pres? Okay, ug pasalamatan sa dako gulyat. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayong si piyata katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kabukaon sa imong pamahaw, inom na daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inigpaniuto nimo mao gyapon usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka makaon sa imong paniudto. Mao gyapon, una ka makaon sa imong panihapon, inom na sa kadadog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugalang niya itong na problema bahin sa kidney o UTI. Ayaw na magkahadlok di na taang ay mabalaka na tungod kay dunanay. Makaayo, makapaalibyo, makatambal anang atong debate bahin sa kidney. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kogon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan itong mga isunan kami gamit sa ato ang Sedlen Metal. Thank you, yung kayo ninyong tanan. Mao ni pinaka-the best. Natong ihapla sa ato ang pamaol, panuhot, panakit sa kalawasan, barikos, bins, katul-katul, kutol sa kabataan. Mubikog ang ato ang mga kini ato ang mga kiting o kini ato ang bagtak, bikugan gali atong paa. Sakit kayo, ato ra nga plasan sa pinaka-the best nga Sedlen Metal. Well, mao gini say buwag tag labi na gyud si Manoy Randy nga si Inday Andat. Ay sus. Mao ni lang ihapla Sedlen Metal. Thank you. Joke na. Joke na. Thank you kayo ninyong tanan, mga kaigsunan. Kami sa tuwang. Sedlen Metal, salamat. Alan. Ay, Bam. Tagka na ba kayo nagbinuhing mga hayop si Randy sa Tinood eh. Carmen? Kanaya mga uyab. Usay, ingno na, hayop ka. Bayot! Mauding abot ako. Mauding abot mo doon sa mga hayop ng mga binuhing baka, mga kanding, abot din magdag, mga kamuti o prutas. Tinood na, kanating padaan niya diri palak. Mao na, usa sa mga hayop na niya. Bayot! Ano? Sa tanong mga kaigsunan na, salamat kayo. Pero maglisod gali mo, anak mo Shopee, order lang mo diya sa tuwang Sedlen Oil. Pinaka-best na. Naara na sa Shopee, dalir kayo niya, i-deliver niya, bayar lang nyo ang shipment, o shipment, sa pagana na, ang kadang delivery, ambot, o sa pagana, di mo kayo. Shipment lagi? Shipment, dili mo kayo, ali, istorya, dili ko sa na, so, nagpagyan ako yung gili. Ano bang ugwa ka sa bukas butika ba, kung maglisod silang palit sa butika, asa silang order?
Online. Online, oh. Ato na lang ka sa kanang sige nang Shopee. Shopee ba? Barko di ba na shipping fee? Oh, ano na siya? Shipping fee. Shipping fee na mo na siya. Basta adto kita sa butika palit. Oo. Oh. Dili lang. Abi mo gas sa butika lagi tinuod man ana. Ah. Di mo kakapalitan nas gawas kay palikas gawas tokan ka na disuhido ka na. Sa butika ra gyud ha. Muna mo ako naman sila asa sa Shopee tanya. Nadi tanan na to makita ang mga products sa gawas sa sediment oil. Kada yon mong grita sa ko ang mga amigo gams. Nga tigabitan ug kanang atong mga epektibo ngayon sa liniment oil. Atong i-greet diri si balikon ako si Richard Mili. Akong close friend yun. Tikon sa nang silsugil. Paulo Silso Mili din, no? Tikon sa na niya. Ambot ako pangutan na, dira? Ah! Naam dito Silso Mili na hinundong nito. Oh, ni Silso Amili. Oo. Oh. Ambot ko sa kay kanto Silso, na maturgo ito. Kinis Richard, ayaw may mga sakyan para si mga amigo ko dito sa Kuluba. Maunis lang niya. Igabita yun nila si Dinimit Oil. Ani, ana! Ay, ba, magkano niya, ma'am? Sige na, Dakar ka na atong sa Celebrity Project Beauty Soap sa Sid Marketing. Usman ako ha. Libin na diyan sa mga staff ni Dr. Jeffrey Del Socorro sa Ormoc City. Yung man ng mga staff and sub ni Sir Ede Del Socorro di sa Valencia. Dr. John Mata, atong mga staff, no? Sila ni Ma'am Jeneline, Ma'am Emily, Ma'am Sheila May, o Sir GR. Yung mga staff ni Dr. Rene Bulioser, silang John, o pa magkabanan. Doktora May Poblacion di sa City Health, good morning. O Dr. Erwin Gracia di sa LGU Oslob. Atong mga staff sa ato ang clinic, ato ang paggamiton, labi na nilang paggamit sa Celebrity Project Beauty Soap. Ano na kanil mga sangkap, ha? Natural moisturizer, glutathione, papaya extract, doon na sa kinigitawag nila o kanang pang younger looking para kutis artista kita. Yung man sa kung doon na kami mga pugis-pugis o unsa pa niya. Ang inyong mga panit, doon ay pagtanaw mo ng dry skin o unsa. Ano itong Celebrity Project Beauty Soap? Thank you. Okay, Ate Pres. Ay, nagawas bam? Ay, wa sila diri tanan. Ako na lang. O, ang atong sinder karon. Kinsalan, atong Ah? sinder. Si, kita to, Dong, Rene. Tadio, sakto ba? Si Dodong Tadio. Oo. Si Dodong Tadio. Ang problema ron yung Dodong Tadio, kay nalagi silingan nila nga, murag, kuan ka ng dunay buhi nga iro, nga bright kayo, kuno. Pangutanon yung tubag yun. Nya, gipangutan na siyang amo nga, kuan, nga 1 plus 1, tubag, wow, wow, 2 plus 2, wow, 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 or, 4 plus 4, wow, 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 8. Sus, pangutanon bitaw Tadio nga, 1 million plus 1 million, sus. Way undag-undag paghot. Anto na lang nausa ka simana depres. Way undag-undag ni daot og maayo ang iro kay way kaon-kaon. Luoy kayo taon. Mao na diha. Saon lang ninyo ana. Unya lagot kay tagiya mo to giadto des tadiya sila ha nganong ginato papangutan na hantod karon wa pa sa may kitambag dato ani so para nako wag yun ni tambag ni mo ha. Dong tudio. Unsa iya katong iyang irura? O katong iro ba nga iyang ipangutan nag 1 million plus 1 million. Yan na, tagiya ati pres. Kay way hunong-hunong lagi taon. Luoy po daw. Lagi lo, oy kay iro. Na, sao naman Tinuod yun. Saam na si Ro. Gano bitaw bright siya. Di na sa tao eh. Ngano bitaw inyo nang bright ug maayo yung iro niya. Matubag man gyud sa unsay pangutan natin pres. Tubag gyud siya. Ay, dahil man ang iru agad ba? Ambot lang, oy, di ene. Atek ni. Sure, din man ang iru agad. Ato, kay pagtanon na to. 7 million. Bisag 7 million plus 500 million lang ati pres. Napatay ning iro. 7 million plus 5,000, 500,000. Maura. Paghot kada tubag, paghot. Oh, Na. pagot eh. Manabi, Di- manabi. napagaw, oy. Huwag aglaway. Bam, asam to mabasa na, bam, kanang ang iro paghot sa Bible, asam be. Ada. Unsa to? Ada ta. Asa mabasa sa Bible? Ang kanang gingon niya nga gitrain niya ang iro niya mo paghot, mo kamo mo ihap. Atong tanaw mo tukma ba niya? Kung ari ka Ala na. sa Genesis 1, Naagid ba? versikulo 26. Unya mingon na usab ang Dios. Buhato nato ang tao sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mga mananap. Busag gibuhat sa Dios ang tao lalaki ug babae. Naagi di ay gingon diri Goliath. Nga ang tao kuno maoy magbuot sa mga tanang klaseng mga mananap, maihas man ug dili, no? So kaning pag-train niya siyang iro nga mopaghot, naagid na. Pananglitan ug tinuod na ang iro wa mo undag og paghot kay gipaihap niya 1 million, may mo matinuod kay kumam ka mo ihap. Oo, lagi. Oh. Ang iyang bato na ipapahunong lang usana pagpahunong. Kay sige lang paghot, di na makaon sige lang paghot. Pangutanon sa to 0 plus 0. Wa may tubag, di hunong ito. Oh, kay
og kanang nga ang pananglitan ibutang nato kay ang iro gitrain man lagi mutahod man lagi og manihuan og sultihan kung tanon tubagon mutahod og sugoon. Ingnos nagiya nga hunong na pag-ihap iro o di mo hunong kipatuo man. Oh, kasabot man. Oh, magkasabot man. Ang script na, kuhaan mo na. Gawa mo na siya undag ihap, daghan pa yung numero. At tuo lang niya ipahap no. Oh. Lima ka pila to ka milyon ba? Pila to. 1 million pa sa 1 million. 1 million oh. Wa di mo numero, di mo to. O puspusan niya armono, hadlo ko na musunod man. Bitaw, kanang na ang mga hayop sa ko bitong ingon niyo sa unang gulyat nga kaming magbuhi may mga baka, mga kanding mao sa diha. Lisod na ako na. Bisag ka naman na nagbuhi og kabayo. Kanang ning tartanilya gulyat. Anong pagpaliko sa tartanila, di ba ang kanang iwitik man ang pisi na naagihigod sa tartanila sa kilid sa kabayo. Ingon na kami po magmandar po baka sa padong. Sa mga kaning irog, tinuod ning mandaran nga mag-ihap, na kamaw tinuod mo ihap, wa makamuhunong. Audi, suko nga hunong una. Pero sakto gyud to kang Ate Priscilla tambag bam. Nga, Hain man na pita kaya to atutod. Ingon siya. Niingon ko. Ingon siya. Binuang ng Wah, siguro binuang na siguro ni kita may na problema hino na ning iro nga. Inyo ba nag big deal? Sige, big deal na nato. Sagdi na di oy, matay ng iro. Sa ako lang gingon, butan man ning irua, mutuo man og suguon, mutahod man og imong ingnon, ingna hunong usa. Hunong. Bunalan pa na ninyo. Dahil din na tinuod. Bunalan hatog ba? O, bunalan. Pero, Gulyat, Paan ba mong kaon ng hatog? nakakita ko sa FB, monkey, kanang unggoy. Oo, natural yun. Maayo ka, ng mangumpra, uy. Naghan na natin, pres. Gitrain yun na, gamay pa, gitrain na siya. Grabe, kabinangga noon. Oo. Sa, Pero ako nabaliban natin, pres, katong iyang giluwas nga chimpanzee. Giluwas siya gamay pa. doy. Nya dito sa kanang ang matuto sa chimpanzee, so ang babae nga tiguwang karon pag gusto nang buhian sa babae kay dako naman gusto nang buhian ang chimpanzee. Dili siya ka ulion at pre sa lasang. Sige siya dako sa siyang amo. Unsa man Siya unsa timpansilan? kanang unggoy ba nga dagpo ba kanang iso. Lain po nang urong utang katong chimpanzee katong bata-bata bitang Tarzan mao toy kasi sa unggoy nga chimpanzee. Katong cheetah ba? Cheetah. Oh, mao toy nato. Dili siya ka ulion at pre. Kaya kanang unggoy matrain pa dahil mo. Yun no, tanaw kanang na gamay lasang, pa. anak, tanaw-tanaw siya. Gusto siya, gako siya, katong babae nga nagbuhi, gako siya sa nagkuhan gid niya. Nakaluoy. Nag-train niya. Loy? Yung project na namili, ito niya, pagtaon, gako sila maayo, hugot kayo. Pagtaon, lakaw din siya. Uya, lagi tanaw ko. Uya, sumboy di siya gusto muli. Kanina Magpalasan. na bitaw. Ang katod yung kabaw sa kumigo lang. Ano siya bakabaw? Ibaligya. Gidaro, niya, wa mo daro? Dili, ang kabaw ibaligya, babae man, yung mablos. Ibaligya sa iya ka na, naghilak no pa doon dito sa tabuan. Des bukid San Fernando ay. Pagkasabot ko nung nagkabaw nga ibaligya siya. Nagtuo ko nung luha. Bali po doy. Kaya Oh. kanang kuan. Pero ang katog yung bakas nga nito ang luha gulyat. Tinuod yun to. Ako, Ate Pres, bata pinuon ko ato, no, ambot tinuod sa gyuga to. Nga sa una, dito sa amua, sa luyo sa amua, nag-ihaw kabaw. Nya kanang kabaw, ihaw, dukdukon raman na siya. Di na siya, tuslukon sa kuwan, kaya di mo naman ta. Duklukong martilyo sa may agtang. Dukdukong martilyo, Ang kugo, tungtong nga sa agtang, bitaw din sa may sa kuwan. tangkugo. Ano, no? Dukdukon na siya glansang, tak! Lapos itong lansang. Ay. Pag ana lagi sa kabaw, hilag bitaw na Ate Pres, ang katong dukduk, wa mo dayon. Wa siya mo dayon. Mahilag lagi ng kabaw. Hilag yun siya, hilag yun, tuog yun yung luha. Luoy ano. Luuya lagi, kung gatan ako sa kabaw, luuya sa kabaw eh. Ang katog Lain kayo? ang katulad ng baka nga binuhi sa akong brother and Gulyat pag agi sa lungon nito ang luha sa baka daghan ka kita. Ora ka na imong iro dong, kisay pangan ato. Mandaring nga pahunungon ko na Pahunungan karon. na, kay mamatay Sige na. magpaghot. Oo. Mas lahi itong hayop ako nagkita. Uy, di na siguro na ta tirahag tranquilizer para makatuog na siya. Gulyat. Ha? Katong hayop ano nagkita lahi. Katong yung Hayop kuan ka. ba? Katong iro ba nga kuan? Mong atubang? Magsige Ay, kato yung kuan bam. Katong unsa man bam? ang hayop lahi ito ko na matikdan Gulyat. Katong hayop ka man mo to, kausap ko. Bisag dili si sugoon, magsige gyud ako yango. Ay! Oh! O tataw mo dungoy lang iya. Salamat man nakatituloman noon. Doon ako ay puzzle, tiyo. RMN